kami karong mga tuiga. Nang hinaot ko daghang pa mga tuig nga maabot ka namo. Thank you very God. Daghang salamat nining ang pagsaulog karon sa maong bag-ong tuig. Kanang hatagan man nimo kusog God. Salamat sa kanila. Ito si Mama. Ito si Baba. Grabe yung sugod na simbol sa akong umigo eh. Mas paagi na. Grabe na tas donggan mo. Lagi ito yung pansatag. Kwanta pa yung Wow. Yan mo ang pagsaulog karon sa bagong tuig. Mga pinilitong isda. Mga anak ta, Happy New Year. Mga anak. Mga anak ta. Bukan undok.